Mga kaigsunan, may buntag sa tanan, ani ana sab kita magasugod sa pagbahin-bahin sa mga pulong sa Dios. Mao kini ang angayan gad natong masayran pagayo samtang ani apatan ning kalibutan. Ang mga butang espirituhanon mo'y pinaka maimportante sa matag tao o sa atong pagkinabuhi kaning kalibutan. Kinahanglan masayran nato kunon sa mga butang tinago alang sa kahimayaan sa Dios. Salamat mga kaigsunan nga ni anasab kita nga patalinhog sa mga pulong sa Dios o ako magasaysay niini. Kining mga pulong dinhi nga akong isaysay usa kini ka lisod talagsaray tao o bisan mga magwali magtutudlo makasaysay kung maka-explain gayud sa tinuod nga pag-explain ni ining isulti sa Biblia. Kapina sa hapit na halos na mga 50 ka tuig wa gyud ko makadungog niini nga nag-explain parte nining mga bersikulo dinis pinadayag nga kinigisaysay sa tinuod gayud nga pagsaysay. Tungod kay kini nga mga pulong angay lamang kini ngadto sa mga taong espirituhanon o ang tinuod nga magsaysay niini mao lamang kadtong tinawag og ana ay gasa sa Dios sa iyang kinabuhi. Kay kun walay gasa di gyud makasaysay sa insakto bahin niining mga pulonga. Nganuman si San Pablo nagisgot gayod nga daghan mga magwali magtutudlo nga walay gasa. Nagapanudlo lang para mahimo silang bantugan, nagapanwali lang sila aron sila mahimong makabot ang ilang mga kinahanglan. Sa giingon ni Pablo, tungod lang sa kasina, tungod lang sa palabaw-labaw, gigamit ang pulong sa Dios. Tinuod gayod ang gisulti ni Pablo. Mao nga ang kasaysayan sa Biblia, kinahanglan gayud ang magsaysay niini nga giingon sa mga propeta nga ang magsaysay niini mao lamang kadtong may gasa sa Dios. Kay kung wala kay gasa, mao na nga dili gayud din sakto ang imong mga pagpanudlo. Doon kay ang mga pagpanudlo mao lamang nga daghan magaingon nga kini insakto kini insakto, pero kung ikaw mas kadungog o imong gayud pamalandongon kini tinuod gayud nga kini usa ka tinago. Ang mga tawo nga ana sa kalibutan di gyud kasabot og di gyud makatudlo bahin niini. Mao bitaw nga daghan linibo ka reliyon kung mga pundok sa tibok kalibutan iyahay og mga pagpanudlo, iyahay og mga theory, mga interpretation. Mao nga ang tinuod gayod nagatudlo, naga-expose sa mga pulong sa Dios kadto lamang may gasa sa Dios. Unsay giingon sa Biblia? Nga ang mga tinago sa Dios iyang gisugilon diya sa iyang mga alagad. Kung dili alagad, di gayod makatudlo siya kung unsay mga kamatuoran sa Biblia. Akong pagbasahon. Nagingon din sa Pinadayag Kapitulo 21, Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 12. Mulaktaw ta kay taas-taas pa man kung ganiro nato, dugay kayo mahuman. Gina mga puntos-puntos lang. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 12. Kini adunay dako ug mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan. Og sa pultahan anaay napulog duha ka mga malulunda. Og diha sa mga pultahan nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwatan ni Israel. Israel nga ni si Jacob ni.
Sa Sidlakan may tulok ka mga pultahan, sa Amihanan may tulok ka mga pultahan, sa Habagatan may tulok ka mga pultahan, ug sa Kasadpan may tulok ka mga pultahan. Og ang paril sa siyudad may napulog duha mga sukaranan, o kanala diha ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostolis sa Kordero. O ang nakisulti kanako may basahan nga bulawan aron isukod sa siyudad o sa mga pultahan o mga paril niini. Ang siyudad nahimutang nga kwadrado. Ang iyang gitas-on sama sa iyang gilapdon o pinaagi sa iyang basahan, iyang gisukod ang siyudad o kini mga 2,000 o 400 ang gilapdon. Og subong ko sa babasa ako, o kini mga 2,000 o 400 ka kilometro parehas ang iyang gitas-on o ang gilapdon o kahabugon. Gisukod usab niya ang paril niini mga may kaunman og 6 ka metro sumala sa sidlakan sa sinukdan sa tao nga maoy pagsukod niini sa malulunda. Ang paril hinimog batong hasper samtang ang siyudad lunsang bulawan. Matin-aw murag bildo ang mga patukuranan sa paril sa siyudad, gidayan-dayanan sa tanang matang sa mga batong hamili. Ang nauna haspe, ang ikaduha sapiro, ang ikatulo calcedonia, ang ikapat esmeralda, ang ikalima sardonica, ang ikaunom nalina, ang ikapito crisolito, ang ikawalo berilo, ang ikasiyam topasyo, ang ika-Apollo Crisopraso, ang ikanapulog usa Jacinto, ang ikanapulog duha Amatista. O ang napulog duha ka mga pultahan hinimog napulog duha ka mga mutya. Ang matag usa ka pultahan hinimog usa lamang ka buok mutya. O ang kadalanan sa siyudad lunsang bulawan matin-aw murag bildo. O wala ako'y nakitang templo sa siyudad, kay ang templo niini mauman ang Ginoong Dios nga makagahom sa tanan ug ang Kordero. Ug ang siyudad wala na magkinahanglan sa og adlaw o bulan o pagdanag kaniya, kay ang himaya sa Dios mauman ang iyang kahayag. Ug ang iyang suga mauman ang Kordero. Pinaagi sa kahayag sa siyudad, managpanglakaw ang mga nasod ug ang mga hari ngadto niini, ug ang iyang mga pultahan dili gayud pagasirhan sa maadlaw, kawala may gabii didto. Ilang pagadad-on ngadto niini ang himaya ug kadungganan sa kanasuran. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga posudlon ni ang nabatasan sa malaway o sa pamakak, kundili sila lamang naisulat diha sa basahon nga iya sa Kordero, sa basahon sa kinabuhi. Mao kini mga kaigsuonan, kining ako ibasa dinhi. Kung naay lugar kamo nga mangutana, ako pwede mutubag makasaysay mahitungod niini. Kay kini gyud usa gayud ni kada kong tinago. Nga mao kini nga daghan mga tawo wa gayud makasaysay kun unsa gayud, wa gyud makasabot kun unsa gayud ang kalugan niini. Mao nga mga kaigsuonan nga kining mga pulonga kinahanglan gayud masayra nato aron excited o mahinamon ta nga magapaabot bisan kita may kamatayo niining kalibutan. Di ta mahadlok ang kita mamatay, doon kay kita nasayod sa atong padulngan.
Mao nga kagsuonan nga akong i-share kaninyo kining mga bersikulo dinhi makapadasig gayud kini sa matag usa ka Kristohanon. Dili gayud maayo, di gayud pwede nga inosente ta niini. Kinahanglan masayra nato aron ta excited o mahinamon ta nga magapadayon sa paghimaya pagpasalamat sa Dios sa atong kinabuhi. Mao nga ang Dios nasayod nga bisan pa sa akong kinabuhi adlaw gabi ako gayud nagapasalamat sa tanan mga butang, sa tanang panghitabo sa tibuok kalibutan. Labi na ang Dios may nasayod sa tanan o gamahanan sa tanan. Ang siya lamang ang kahimo sa tanan o ang tanan labaw pa nga iyang nasayran. Mao nga ni akong kinumpos nga kanta nga makapadasig pwede ato ni makatpunan nato sabni mabora ni na kanta pero kini nga kanta walay nasayod niini ako ra. Kaya ako gagasahan sa Dios sa pag-compose sa mga kanta. Tinuod nga istorya sa eskwela ko sa elementary, kining gitawag subject sa music, murag wala gayud na sa ako. Ay murag di ko hilig na ini. Apan kahibulungan nga sa diha na ko sa Ginoo yung panila ulahin na ang tanan sa akong mga compost kay atigo lang na ko no. Murag wa nay panahon pero may paglaom paghapon maka share paghapon ta bisan yung paulahin ang tanan pero ang tinuod di pa ulahin ang tanan kay buhi pa man ko maghahibo pa ko sa pag share sa mga pulong esportahanon mga kanta ug akong pagasugdan. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. There's no end, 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 there's no end. My companion is Jesus. Kauban ko si Kristo sa iyang gingharian. In the kingdom of the Lord is an everlasting joy. Sa iyang gingharian, kalipay way katapusan, is an everlasting joy. There's no end, there's no end. My companion is Jesus. Sa iyang gingharian, kalipay way katapusan. Sa iyang gingharian, kalipay way katapusan. Walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, kauban ko si Kristo. Ora na mga keksunan, balik-balik na kanta. Hanapay akong isunod nga pagkanta. Akong naon. Diya kang Hesus akong naangkon, kaluwasan kinabuhing walay katapusan. Diya kang Hesus akong naangkon, ang kalinaw kadaugan, kay iya akong gipasaylo sa tanan kong kasalanan.
kay iya akong gipasaylo sa tanan kong kasalanan. Gusto kong musayaw sa kalipay sa Ginoo. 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 Diha kang Hesus akong naangkon, kaluwasan kinabuhing walay katapusan. Diha kang Hesus akong naangkon, ang kalinaw kadaugan. Kay iya akong gipasaylo sa tanan kong kasalanan. Kay iya akong gipasaylo sa tanan kong kasalanan. Gusto kong musayaw sa kalipay sa Ginoo. Gusto kong musayaw sa kalipay sa Ginoo. Gusto kong musayaw sa kalipay sa Ginoo. Kaya akong gipasaylo, kinabuhi ko na bago. Kaya akong gipasaylo, kinabuhi ko na bago. Salamat mga kisonan. Adin lamang ka kutob. Huwag akong ibalik pagpahibalo ninyo. Kung ay kamoy mga pangutana, ako makahimok sa pagtubag parte niining diskutan din sa mga pinadayag, sa basahon sa pinadayag. Kay kini gayod, ragtalag saray naka saysay sa insaktong pagsaysay. Kay kung atong isgutan, pila kalibo nga Bible schools tibok kalibutan. Libuan nga Bible school. Pero ang teaching nila sa Bible school, 7 dispensation lamang. Time of dispensation, 7 lamang ang ilang pagpanudlo. Muna, kung sa Bisaya pa, mga panahon sa yun pa mga hugna sa panahon nga gisgutan sa Biblia. Ang ilang gitudlo, 7 lamang mga hugna sa kapanahonan. Kung ang ilang gitudlo bisang gitudlo na tanan Bible school sa mga Kristohanon, pero daghan mga pastor magwali wa nila memorize kining 7 time of dispensation. 7 ka dispensation. Wa nila memorize. Mao nga wa nila memorize, daghan sayop sa ilang mga pagpanudlo. No, kay kung ikaw master nimo ning bisan 7 dispensation, magapanudlo kag insakto. Pero daghan akong natunggan, nag-eskwela sa Bible school, gitudlo kining 7 kahugna, panahon sa 7 kahugna sa Biblia, pero ilang nalimtan, mao nga magapanudlo sila sa ilang kaugalingon. Pero ang akong pagpanudlo, dili 7 dispensation lamang. 9 dispensation of the Bible. Mao kining atong gibasa din mao ni ang 9 dispensation of the Bible. 9. Mao nga ay ilang pagpanudlo diha ra sa 7 dispensation. Mao nga ako gitudlo na akong dugangan akong duha ka dispensation dinhi sa Bible. Mao nga kun ay mga pangutana, pwede ka mag-explain, mag-asaysay unsa kining 7 dispensation of the Bible. Mao nga kung atong kanon gayod para maayo atong pagpanudlo, mao nagisgotan Biblia na study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing ani insaktong maayong pagbahin-bahin sa pulong sa Dios. Kundi ka hibalo, wa kay kasanitian sa 7 dispensation of the Bible, dili maayong pagbahin-bahin nimo.
not rightly dividing. Kay gisgotan ni Timoteo nga mao kini ang gitawag nga rightly dividing the word of God. Maayong pagbahin-bahin, pagsaysay sa pulong sa Dios. Mao nga dinhi akong nasayran sulod sa mga 50 na katuig, daghan mga pagtunod panudlo nga naghawid sa simbahan pila na katuig, pero dili gayud insakto gayud klaro ay lang bang panudlo nganuman wa may sila ay gitawag pang special gift of teaching. Wa kay special gift of teaching, mao nga magpataka na lang kutob sa tawhanong interpretasyon. Kaya ang tawhanong interpretasyon mao kanay makalibog sa mga tao. Matag reliyon, lain-lain og bersikulo, lain-lain interpretation. Pero ang tinuod gyud sa Biblia usaray interpretation sakto ra. Dili pwede nga lain interpretation. Sakto ra. Insakto gayud nga interpretation. Dili kay ang isa ka bersikulo dagan interpretation. Mao na kalibutano na. Kay ngaya sa Ginoo tinuod isa ra interpretation. Karon atong isgo nga ako share kadali kining pagbalik ni Jesus. Isgot na to ang pagbalik ni Jesus. Pila ka interpretasyon, pila ka teori, tulo. Klaro kayo nga ang sayop duha. Duha ka teaching, duha ka teori ang ilang pagpanudlo sayop. Isa ray sakto. Pagbalik ni Jesus, tulo ka teaching. Sa tibok kalibutan, tulo. Karon isgotan nato. Ang interpretation ng saktong kung sa Biblia ay may sakto. Kinendo sayop. Sayop. Mauna nga dagan magwali, lain-lain interpretation. Mao nga ang iya sa Ginoo, ang interpretasyon niya sakto. Dili sayop. Kay mag-asa man siya sa Dios. Mauna nga kanang say-say nga pagbalik ni Jesus, tulo ka interpretasyon. Dako kayong sayop. Usara ang tinuod na sa Biblia. Pero nganong iliha-iliha nila, wa may sila'y gasa sa pagpanudlo. Dini lang mang tag-utob ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.